A few moments later. Sa ganahan magpabutang og screen protector. Nari lang mo sa tindahan. William. Isugod akong plural magpabutang na diyang cellphone. Kasi classic na diyang mga paninda basig ganahan mo malit. Yung cellphone basig baguhan ni jog. Mga kissing, nayaran naghanap ta diri oh. Klaseng mga kissing na guys oh. Napo tayo mga relo daghan oh. Ano kuning nga ni cellphone tagsara ni Dani ba? No, mahalin sa cellphone po siguro. Mahalin, tempered po di mo stock, og nga ni nga tempered. Okay, basta Mahalin na dyan tempered. Mahalin ba ni pinabaw mo ni nga tempered? Mamang ko kaya ba po dyan na igor magsugo. Si dyan tayo magbutang pero magdininja kaya siguro. Oo, kaya ni mataod ni di mamao kay ma-damage naman, ilabog naman basta di mamao. Kinahanglan nagkami yung tao Dani. Hi guys. Nauli na rin ko gikan sa lungsod. Diya, magdaginot ko diri utanon. Kay maglawuy ko. Aray ko. Nay. How? Diya ang plano guys, mangguna nenta ko. Diya kay lapok man. Hala, lamin na din ni si Jack anan gunahan. Lamin na rin gunahan kay Humo, kinja. Hindi naman lagi po yung kasibuyasan. Nagaginot na lang makukuhag tao. Wala, kanjing. Wala. Itong ba mang kanjing agtao? Ano naman? Gamalap sa dapat sa tumon. Diyan ka nakuhanan, nagbitik. Basta kayo taon, nagbinuwag kanding. Wait ba ito kung mo na dito na kami dyan. Dito na. Mga mutaw ba ito mga taon. Nga po kong kamunggay. Madidyo. Guys, kamunggay. Ang nakawa sa among taong daginuton na. Maglawoy sa ako guys. Ay mga kamadyan ay nalata na lagi kang kubasa. Ano kay nga no? Magilaw ida dun. Sayang laman ni. Ako pa natin, di ba? Katuloy nga ito kong sunsod. Sa matong adlaw. Ade pang pudata. Wala namin mga utanan ron. Na. Ay lagi. Nalata na lagi. Sus ingaron ti das last year te. Nanghilak-hilak na ni. Kay. Bagyo? Oo. Kasi Hilak sa kalipay ba? Ang hawa minansa. nakilap po ko dito sa Manila ko eh. Ako nanghilak. Nakahilak ko sa Red Bull ko ba kay way usana mo nasa pitan. Yaron dito natin sa... Grabing gula dyan. Palitan ba ba nila, ha? Ayaw, kaya nas palit at gustan siya. Ang mga Tagalog, lagi kayo palitan. Hindi ko na napapalitan. Ikaw, Emilita, nakakaw na kagkubasa wa pa. Oo na. Itong pinugus pa. What about now? Try to eat this, ha? No. Why?
Hindi kaya ng kanyang konsensya. Magusin dali, magusin parehan natin. Paranis ang classmate na ako, classmate nga. Di mo ka kubasa. Hindi mo sumayan ang ingana. Basta mo makapalitan na dahil. Kailan po? Pwede ra. So, ayun, bigyan ko ang clock. Para sa Kasi kanang. dyan mag-reduce na. Oh, yan, mas okay siya. Kaya mo mang kuan ba, yung labahan. Hala. Wow! Ahang paborito nga ganas. Amo nas imi na ito nga Miss ganas. Mo na gatubangan ma. Oh, pag-inis na hadyo kalabay kay nay kamera na rikit. Mo na gatubangan tapos. Dali ra dito na. Ano na pag-inis? Tanang mo. Tanang ni. Hala. Kana nga na sa buo. Nakamaw na sila butag napkin. Ninal, makamaura na kadugayan basta inay na dagtuon. Asa pa isa gole mo tin napapagod ka dito pipino. Hala, hindi ko kapay itong pipino po. Adi sa mo rin so. Wama ko na sa merkado. Ini bang naipon ba? Ano ko nagpadagpatan mo. Ini bang nakapagba ka dito katong laod dito? Niagang kinakagad to. Mora na mo napagan. Tao. Baka kita dito Yung kuan. igsoon, no? Igsoon, bigay sila. Pinsa man. Isuon tol mga tiflor, dilisa. Awa na. So, sila, igsoon na yun na tanawi lang na. No? Ay, sulanjo ko naman. Sila, Adi, gina pero igsoon. ako mga tawa nag-ud. No? Suod juday sila. Sila, gina parihag na. Mga itatagha ka ud gatong pusto. Dahil nakiblog dahil. Pwede ang ko ana, atong iman yan nita. Matiming nga na ko sa lita. Uli ka to siya. Ito ay kamera ni Food. Tandam lang mo. Iniguli na nila ice pa magkuan. Ano lay, ano lay. Magkuhan mo ka mo, manyanita. Ang sana. Magkuhan mo ka. Ako ko sila kaadlo para makita yung baso. Ngani ano ta kay dahan. Ay, nirehang baso ito buwak-buwak ni manang itong mga... Ang sana yung eme. Luto tanaw nito sa... Gluto sa eme. Guys, magluto na ko dani guys. Sudas, duha ka bata na magari. Na may duha ka bata man. Dakong bata isa, di sa paggamay-gamay. Di mo na sila mga og nilaw, oy. Magluto ko dari. Lobster ball. Hindi aras ang lutoon sa air fryer. Tanawon niya. Humot siguro niyo na. Hala, hilaw po galing. Humot mo na si Zaim. Lobster po. Nani si Zakada ko una. Dako na siya luto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tara guys, ang luto sa air fryer. La, Danis presir ibutang. Pwede na sa ubos. Guys, may daghang gatas sa kabaw. Mo try di ko dali unja. Ipatry ko ni Florami kay rasyon maning Florami. Ilawan natin fresh milk. Kung di baluod. Para makasave ng mantika, guys. In minutes, right? Pwede na 10 or 15. 15 lang. 15 minutes. Guys, asudan sa batang dako. Mia, ay. Dapat 5 hours later. Hey guys, ang luto de ko pancake para maka-snack ang mga bata. Gawin din ni kapak, Usa lang mo doon? Di pwede gisara kay di kaigo. Okay. Di pwede gisara kapak. Kaduha na pagkuhan pag ay na pag mix. Nagluto na ko nga ni Des Niagi. Ang humuta basta nagnulya.
I need water. Wait lang. Sa oras, Em? 2:21. Alas 2:21 pero nag-prepare na akong pang-snack. Guys, among binuangas plurami guys. Mara niyang gihimo para ni Jar. Kagamay kadto. Ugol sa dang reaction. Labor, among dado na sala. Ninja agka plurami. Mao na kada kaun kagmay ra na kadto. Mura na nagkutsara nak. Kau dada. Dara kita. Wala, ano ko na mo? Mura si merang katawa. Gibuhatan ka kagaman. Kaya si Ruja kaso. Isa ni. Mura si merang musta ka sa lolo ada ketawa karang di kagagmay kado. Ay itu mo sliksitak sa mo. Bantugra. Enjo Ano mo tangin may. Dara mo ta. Bantugra ni Kung kay kaya si katawa ko binuang sa kaday. Kanara ko nimo kay bawal mo kay sugar. Apa nga ito mo? Dari nata magsabat sa pag kamera day mga un. Napa man ito kita. Alin na im. Atro. Ano sa prebo kong kakao guys? Ay. Sobrahan naman sa inom. Alagi. Wala rin may bagyo. Tutup ka na eh. Ay. Naganalig natin gumangan eh. Okay na po guys, kaya rin na magamit mong tablidya. Sa Liana di ay nalingaw. Baka dyan magigil sa Liana na kang kaya naslik siya rin naabot. Ano pa sa Liana? Shout out dahil ko ni Ma'am Yuning Ayop. Hi Ma'am, magamping diha per me. Daghang salamat kay baw nakagunsa. Nagunay ko guys kay wa ko nakapacheck up ni Liana. Kay wa pay doktor. Yung contact winas nga agi, wa ko ni klinik karon si Manaha. Next week na ko nun, dyan secretary, wa po niya nga isang adlaw wa pwede, kani nga mag next week. Diyan pa tong kuliton, minsan din adlaw na ay klinik si Dr. Ipri. Kay, di ba dalali mo biyahe, alis siya to Tagbilaran mo na nga. Nagpaabot sa akong reply ang sekretary, minsan din adlaw sa next week, pwede mo check up si Dr. Ipri. Kay basig makahits na pupungklo ramin. Na, isa ka buka ka, daga na pagliso, matigom ni. Kabliza na ni guys. Guys, maglaoy ko og sudan panihapon. Naipinal siya isang isdang bilong-bilong. Ang lawod yun. Unggay, kay mama dyan inaandan. Muna mong sudan guys, nilawoy nga, bilong-bilong. Pag inununan guys, so ako kayo lagin sa ng isda ah. Sila ako dyan, oh. Ito na isa. Budloy. Uy, puti ko. Budloy. Madap yan, ma.
Hi everyone, majong gabi. Alas 9 na des gabi guys, sinja padong na may matog. Nadi daghang gatas sa ripingan ni kay kuani ka nang nay ayuda ni Florami hinja. May nang si Florami dali pero di kadyo daghan man. Ingat Florami pwede ko na kumotry. Kay kuan man ni sa first milk man ni. Kuan ka nang nay gatas sa kabaw hinja. Kuan na ni suwajan ron. Oh, Malapyo ma. Di ba ni anghit? Malapyo ma. Love you. Kaya ka na ni Day? Ang suwajan ni guys karon. Oh, di ba ni sa anghit? Ini baho man. Try day ah. Ano man? Habi nanay ka? Ano man? Loon? Biyag lang. Isang may lami. Gata sa kabaro ni Day. Oh, di pa. Ayun na. Ini mo sa TV? Ini sa TV ganyan ay. May iba? Ako guys, kay ano ko pagkangang gata sa kabaw. First milk. Bawoy. Magpurma. Dahil na daya. Hot na lang. Kaya magtutbrush ka. Dali na. Im na good. May nabaot na pa rin natin nga ito. Da magtutbrush na kay matug na. Kawahay sa mga pants kang. May ka ma. Hi. Hi. Sa may lasa. Lami ma. Lami di ay. Tamis. Ako na guys, di masuway ko. Lami man. Lami man din. Lami din. Dana. Lami man. Kau, tutbrush na. Kau, bye sa kau. Lami din si guys. Babay ka ma. Bye-bye. Ngayon ka ma. Mal. Guys na. Gata sa kabaw guys. Okay, shout out. Tita Yuning Ayop dali. Hi Tita Yuning Ayop. Hi daw Tita Yuning Ayop. Yung sa Liana. Pagamping ko no diha sa abroad. Malapyo ma. Love you. Malapyo tayo eh. Love you ko no Tita Yuning. Kau pagtutbrush na kau. Lami siya guys. Tamis pero ako niyang isbaho. Ako niyang isbaho. Ay! Para laman na ako ah.